na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Just remember. Hi, si Justin, Mara. Mommy, nga nangita ka ni Justin. Kuan, may gisogo pa ko niya. Kinahanglan mahibaw siya sa nahitabo siyang asawa. Ha? Miss Mara, nanay mo palit nga singkamas? May kanya ka na, Justin. Oh. At atong imong asawa. Ha? Tuwa sa ospital si Alice kay naglaslas sa pulso. Unsa? Mauna, tuwa sa ospital si Alice. Duawa to. Ha? Nahibaw ko nga nasako ka pa si mga asawa. Pero kung mamatay siya tungod nimo, Kung mamatay siya, Mommy, iyan na ng problema. Kaya nagikog-hikog siya. Mara, Misulti si Justin ako sa tanan. Nangabit ang iyang asawa. Busa, angay lang nga mag-anto siya. Mara, di ka manghilabot sa pamilya sa uban, ha? Pero, Mommy, naluoy ko ni Justin. Tuas si Alice sa ospital ka naghikog. Busa kinahalang adtuon ni mo ka na, Justin. Kung magbuwag mo, pagbuwag mo, nga malinaon. Gibuwagan na nako siya, madam. Unsa? Mibiya na ko sa amo. Dili lali magibuhat ni Alice kang Justin, Mommy. Ipakita na ni Mommy ang nakuha ni mong picture. Sa mabudhion ni mong asawa o siyang kabit. Tuan ni sa daan akong cellphone, miss. Nabilin sa akong bistaran. Nakigbuwag ka na yun ni Alice. Madam. Di na ako madawat ang gibuhat. Unya, kisa may mo atiman niya dito sa ospital? Si Romero? Ha? Ay, salamat itaon. Nga nakatuog na si ate. Unsao ba din ako, ha? Nganong ako naman noon na nagapos din, eh? Kinahanglan mahibaw yun si Carlen sa natabo ni Ate Alice. Hain mo tong cellphone ni ate, ha? Uy, gusto. Nabilin din sa bahay. Sus. Uy, Kumusta naman siya? ay, salamat nga ni Adyo Gabay, Justin. Husaya in taon ninyo, bay. Kanang inyong problema ba sa malinawon nga paghusay? Malinawon nga paagi? Tanawa, naghikog na rin si ate. Maayo gani kay, dito ko. Nakunahon na ako sa paghapit sa inyo. Bay, dili na gyud ka makapasaylo sa mga asawa? Dili na. Bay, Romero. Unsa? Unya bay? Musugot lang di ka nga mamatay na siya. Kung mo na yan desisyon, wala ko'y mahimo ni anak. Mo ba? Unya bay? Nganong may anima man ka? Imo siyang tiwasan? Tarungan ng sinultihan ni mo, ha, Romero. Di man good bay? Naluoy bang kung kuniti Alice good? Kung nakasama siya nimo, nagbasol na gyud siya. Mo na resulta sa mga bit nga di pa de sigurado nga makabiya sa sabana niya. Gusto duha ka laki. Bay, gawas na lang. Anong paggawasan ko nimo? Mura man og dili maayo ning imong pagduaw. Musa mo to gagool sa ti Alice ani. Kung makabati siya anang imong sultihan. Busa bay, maayo lang tingali nga mo gawas na lang ka. Kahilas ko nimo, Romero. Wala ka mo ilan ako nga imong amigo? O may ilam ko bay. Pero murag sobra naman sa nang gipakita nimong kasuko ni ate god. Usay sobra. Bay, dili raman si ate ang nakasaha ni mo, bay. Apil matong Jerome.
imo sa untang gipangita katong Jerome bay. Aron imo sa tong kulatahon. Unya bay ganon si Ate Alice naman ang imong gihanukan sa tanan ha? Minyo na siya. Giampingan unta niya ang iyang pagkasawa. Bay, mutubag na lang dyan kunin mo, ha? Kaya nahago naman yun ko ni ini, no? Kaya ako may nagdaan ni ate din sa ospital. O niya, ako pa'y nakahatawag down payment. Bayaran to ni mo, ha? Kadaghan ba ni mo istorya, Romero eh? Aw, sige bay, ako mabuon. Babae na si Ate Alice. Kung interesan na si lalaki, wag yun na siya dag-anan bay. Labi na kung kailaran niya ang mag-interest niya. Kung sa may gusto yung palabason niya ng istorya ni mo. Wataki po! Basing gilogo si Ate Alice ni Jerome. Gipainom marog tambal para di magkapalag. Pero sadaan pagyapon siya. Sadaan sa gabay. Kung anong nasadaan man ko. Ha? Nga nung misugot magabay nga doon na lalaki nga mangabang sa inyo, ha? Nahibaw ba ko? Nga nananggit na si Ate Alice ni mo kung musugot ba ka nga paabangan ang usa ka kwarto sa inyo. Nayabag ka? Ako naman no'y balihon ni mo istorya. Nagpasabot raman ko, bay. Ako ha. Bugoon mo ko nga pagkatao, bay. Pero sa nakita na ko ninyo, no? Doon na sa kaysa. Kay may kumpiyansa ka nga si Ate Alice na pirmi sa bahay ninyo. Onya, katong Jerome ang kauban niya pirmi. Dili magani ka kumpiyansahan anang kuyog-kuyog ni mo ni Miss Mara? Kuya mo, nganong miabot naman ng ka ni Miss Mara? Ha? Oh, nagisgot na lalaki, bay. Lami man sana si Miss Mara. Oh, Sa pagkaprangka lang. Pakigol ko na pirmi. Unya, naa na pirmi sa mong tupad. Unya, pirmi pang makita ang lubot sa bata. Dili ka malain na. ayaw patakag ka pa ng ba ni mo? Nga naman. Guilty ka? Ha? Asa naman ka, bay? Asa ka, oy? Guilty. Panuway. Noon sa naman ka? Anong gisapot ka? Aon sa men? Buhi pa ba yung mga asawa? Naglagot ko sa sinultihan sa amang nga Romero. Adi ay. Si Romero gid ay nagatiman ni Alice? Oh, ugwa ko makauyon sa iyong pagisgot ni mo. Ansa? Nga naman di ay. Mura manog. Murag nagduda si Romero na to. Natong duha. Tinuod ka? O lagi. Biday. Kamausan mo balig istorya tawana na. Oo niya. Oon sa may gusto ni mo. Akong papahawaon si Romero sa bay? Kinahanglang malayo sa imong inahan ka na si Romero. Kaya tingaling magpataka nag-ukab sa iyang baba. Okay. Unsa? Ilisan ni mo ang atong hardinero. Oh, Mommy. Dili ko ganahan ng Romero. Pero, duga naman siya din sa ato. Basta papahawaan na siya. Kay magsige nagpamuso na kung tawhana. Ha? Mo ka na. Manyakis na si Romero, Mommy. Kuyaw kaayo, kung usa ka adlaw ana, makahunahon na sa paglugas nako. Pero minsan ako siya mabantayan nga maglili na ako kung maligo ko. Bisan asa ko, at tusab na magtrabaho. Uy, kakuyaw gudan ang tawhana. Nakadungog ra ba kog balita nga doon na siya gisuwayan og lugos. Ha? Pero, Mami, ayaw lang siya sultihi ha. Nga ako'y nagsulti ni mo. Ganun karon ka pa man musulti na ako, anak. Ay, salamat in town. Nakatugdod ka, te. Romero. Ate, mupauli una ko, te, ha? O niya, ako sa itong limpiyuhan ang inyong bahay, te, kay hugaw kito dito. Niya, kuhaon sa nako ang iyong cellphone. Si Carlin. Nanawag na gito si Carlin. Maog bitaw nga akong kuhaon ang iyong cellphone. Sige, pero ayaw gid siya tubaga ha. Daga nagikog message ni Ate Alice pero huwag si mo reply. Ito na ginahitabo ni Ate.
Sa may kubuhaton ini. Manawag ko usap. Ati, tubag ako. Tubag, ati. Hello? Lalaki ang nakatubag. Ikaw ba si Justin? Ang bana ni Ate Alice? Carlin? Ikaw ni? Oh, ako ni. Si Romero ko! Romero? Ikaw ni Romero? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!